presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hey, hello mga kasama, kinigapon ng inyong Kuya Joel Binse, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Cooking Soap, SED Celebrity Beauty Soap, ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Pining. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Pining. Kini akong banaw, ako kasabot sa batasan ani niya. May pagkagaraon, hambugiro sad, nya kalawan. Pero aron niya yung masabtan ang akong problema, ingon ko ani sa pagsugod ang tanan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan. Hoy! Naunsa ka di aluloy, oy! Mura ba yung tuko dihang natagak? Wa ka mo pilit mo mga kamot, mura siya kag tuko. Nipilit mo ako niya. Nya? Pagkanta ni mo, taga ko eh. Ay, basta mo kanta na gani ko doon yung mga reaksyon. Uy, nagpasabot na nga wa ka makauyon sa kong tingog di ay. Oh, come on. Dili na tinuoday, oy. Gani, mataglungog na ko din mong tingog ng kanta ka. Magkainuang gani ko nga, wow, amazing! Lagalay ay, busbukon tayo noong pag-usak oras, ma-amazing karon. Ang hugas ito sa mga plato kay magsukad na ko, mamahaw na ta. Oh, come on. Ayos, darling. Wow! Lambi ko rin sundyan na tuloy. Ay, lami ba ay? Itlog og sardinas mo na lamis inyo? Come on. Kaayo na lang niya. Palindutan eh. Pero, ay, plaka rin. Basta maning kamot lang ang tao, ha? Masinso man yun na. Sardinas pa ang tusod ang ron. Buhon, masinso na ta. Litso na ito sudan. Ay, istoryahe da aloy, oy, kapoy ni mo. Hindi rin bang tuo eh. Ha? Ako magtuo ko ng mga tao basta mo maning kamot ka rin mo masinso yun na. Pareha sa itong maamong silingan sa una ba? Sa ulit tao ba to? Ha? Ako ulit tao ba ko? Ha? Ako silingan? Bago sila minyo ba? Ang ilang sudan, asin. Asin ang taon. Sabar di ay? Lagi! Ibang tuo. Asin ang taon ng sudan pero sa dihang na ning kamot ang bana, pila kabuan, may asinso sila eh. Pag asinso yun nila, palitan mo sa kasako eh. Bugas? O sa kasako asin. Para ka, asit mo. Agay! Agay! Oh, Pinig! Ay, nasuroy man lagi ka. Kasama ni kauban mo. Si Luloy, nay. Oh, mayo kay mikuyog gay ni mo. Wa man na sila tabaho. Unya, asama si Luloy. Tuas gawas, nag-inom si tatay og sinuy badong. Tuay, niipon nila nag-inom. Maayos sa nang musuroy sa mo panagsaoy. Basig din niya na mo makatultul din eh, kawa na mo anhe-anhe. Basta di lang busy, nay. Musuroy, magyud ko. Nya, asama si Luloy. Tuas gawas, nag-inom si tatay og sinuy badong. Tuay, niipon nila nag-inom. Maayos sa nang musuroy sa mo panagsaoy. Basig din niya na mo makatultul din eh, kawa na mo anhe-anhe. Basta di lang busy, nay. Musuroy, magyud ko. Pre ba dong? Kini ako umagat, pre ba? Sultihan na mo ha. Maura ni umagat na ako gani yun. Mutalikod na ako. Sa tanang higayon, naagyod siya. Ang mabaha, believe ako sa umaga. Ang ganahan ako anang tawahan na, pre. Okay. Matinahuron doon kayo. Oh, di ba? Tay,
Oh, atay ko na eh. Balikas lagi ka. Unsa to do? Balikas to. Dito balik ka to yoy. Kuan ba kaning Ay, joke na to, joke. Chat, oh, chat. Chat. Actually, dili kay ko hili kog inom no. Kay you know, yun. naman gyud tay balaod ba nga drink moderately. Bitaw. Kinanglan nga di gyud pasabraan kay musubra. Oh, di na drink moderately. Drink moderatso na. Oh, say drink mo diretso do. Moderatso na skandal ba? Bis ay bugot ito. Pre, Tunla, pre, tunla. kuya kani manulti akong ako ang kuan pre. Imong ugangan o umagaron. Umagaron. Oh. Ay, mo rinig abugadon. Ba? Ito, pre, abugado. Abugado, loy, wamo ka abugado. Well, abi ko ninyo. Adto mo ko paskulaon sa akong daddy sa kauluhan dito sa States. Steak? Ikaw, good. Yes, kay kung nadayon pa, dito to sa States, I'll finish my course. Oh, ba? Course? What course? Of course. Forbida. I study law. What law? Very low. Birilo? Sa birilo, ha? Kay, kay mga bugado pa rin ko, no? Ako na ay mangusog pagkiha ng mga kurakot nga politiko. Sila Martin Romualdez, sila Martin Romualdez. Gara. Tingali ako na bugado nga dili mo dawat ng bending the law. Bending the law. Why bending ning ako, Straight to the point ako, Kung noon sa'y balaod yun na. Bebe, set tabi kay. Marang manginit ko na. Set. Shut! Okay, shut! Okay. Actually, kanang kaso ron nga nadang si President Digong sa daig. Ay, sus, simple kayo na kaso nga. Kung ang kay pasalbaro na dalira. Para makaluin na Tatay Digong. Ay, kana do. Kung ikay pasalbaron, usama ni mo pagda si Tatay Digong sa Pilipinas, ha? Oh, simple na kayo, day. Kung si Tatay Digong dili nila papulion din sa Pilipinas, pues, ang Pilipinas, may akong daddoon dito sa Tatay Digong. Luloy, kaon sa diri dong, kay murag napasaran na kadali. Dali. Murag paduol diri mong pining ay. Dahil pining, unsa di siya dahil Mga pining. unsa taoy, kay murag ni aksyon na. Madelikado na kaayo ka. Nanggawas ng imong bot-bot, na. Tito. Mao ni akong bana, basta makainom lagamay niya mapasaran sa kaon, awa na, unlimited ng bot-bot. Unya, Pining, nay. unsa magtrabaho ng imong banas, Loloy? So, sa pasultihon, nay, mura na siyang taga-media, mura na siyang abogado, mura na po na siyang deputy speaker sa Malacanang. Kuya, wagot. Kuyaw mo lang, nay. Kuyaw, mabalangan ng tawhana tungod sa iyang unlimited hambog. Unsa? Unsa, goy? Paminaw, nay, ha? Pasabton ti ka. Mura na siyang taga-media, kay suhito sa mga panghitabo. Mura na siyang abogado, tungod sa kamaayong manulti. Unya, labaw sa tanan, mura na siyang deputy speaker sa Malacanang. Pero, dili siya sa Malacanang. Deputy speaker na siya dito sa bus terminal. Ano, goy? Kay mao man ay tigpama ba dito sa terminal. Mura siya dispatcher ba or konduktor ba na siya? Ay, bungot sa itoy. Boat mo yung pasabot na sa magtrabaho sa terminal. Nay. Kuya, wagot. Kuya, nay. Kung mabukbukan na siya, tingalig na suyaan na siya or unsa, aw, iya na ng problema kay butbuton man, paita. Ako na siya madlungon, di man na siya mapatuo. Pasagda na ako, oy. Ilhan bito na babukbuka na dito. Pining. My love, my darling, I'm hungry for your touch. Laloy! Oh, day, what's the matter, ha? Luuyo sa tong silingan, dong. Milensyo ba? Ano naman? Masakito naman dahil milensyo, dong. Naros ospital. Gida nila sa ospital. Uy, unsa may sakit? Masakit ang kunog kasing-kasing. Uy, Murag, naglisod na ba kuno kay unsaon nga kasing-kasing may diferensya? mao ba? Murag grabe na kuno iyang sakit dong kay kasing-kasing man. Sayon na. Sayon? Nairemedyo na. Saba di ay remedyo. Para dili na masakit ang iyang heart, ha? Para dili na magsakit ng iyang kasing-kasing,
ipatangtang na yan kasing-kasing. Mayabag na gid ka, Loy. Mamatay ang tao, gawa na may kasing-kasing. Dili tanan. Naibuhi nga ni kasing-kasing. Saba ka diha, di ko ko ng istorya, ha? Doon naibuhi nga way kasing-kasing. Actually, na kung silingan ni nga na. Silingan na sad. Tinuod bitaw, ang mong silingan sa una eh. Pagtiayon, nag-away. Nya? Naghilak ko ba yung asawa? Gingnan na yung manay. Animal! Wakay kaloy! Wakay kasing-kasing! Oh. See? Wa siya kasing-kasing. Huwag kamaturan na nangabuhi to siya. Gingnan siya siyang asawa eh. Sa pait! Wakay kaloy! Wakay kasing-kasing! Mamatay pa ka buhanga ka? Oh. Dili ba buhi pa? Buhis imong mata. Oh! Hanggaw kang dako. Huwag yung kay ayo ika istorya. Naglabi ng imong hambog ug imong bot-bot. Bot-bog! O si butbog? Bot-bot ug hambog! Bot-bog! Oh. Diyan na kay kapoy ni mo. Huwag kay lamig istorya. Alis, Se! alis ba? Nang pining, asam di si Noy Luloy? Wa pa man na uli. Nga naman. Nah, nangita niya si Tutsi. Kinsa? Si Tutsi ba, katong tindirag siya ako sa iskina. Nga nung nangita man siya sa kumbana? Amot lang, suko man kayo to. Nasuko? Purag ipabarangay gani kuno siya si Noy Luloy. Uy, nga nung kung usap sa kumbana niya, oy. Amot lang nang. Sige nang, arena ko. Hala no, unsa naman sa kaysaan ning kanahan, eh? Nakahimo na sa tingali ni... Hay, paita, naginanggaw na sad ni. Kanira bang tawhana, naibabaan ning kanahan, taka lag burak. Murag wa kahibaw nga nakapasakit na siya kasing-kasing sa tao. Karon lang ginig maabot ni. Pangutan-on ko di unsay nahimong atraso atong tutsi niya. May kay nauli na ka. Oh, day? Unsay gibuhat mo nang tindirag syakoy sa iskina? Oh? Ni ani Mas Pedro, nangita nimo. Pero kay wa man ka, ako gipangutana. Yeah. Unsay ang tuyo? Ano, saan ko dito yun niya, be? Suko ko no kanimo tindiras iskinag syakoy. Tutsi? Wa ko kaila na, eh. Singa? Wa ko kaila na. Wa ka ila. Kay! Kay! Sa mga gawin? Manghapak mo na ng takob sa kaldero, eh. Tukan sa tinuod. Sa may itug, ano ko ni mo, day, oy. Unsay nahimong atraso nimo mabayhana ha? Wa Tukan. lagi ko kailana. Paraw ka. Kaya, gusto na? Baka kung ganda ko, muingon kang wa ka kaila, unya lisulti kas iyangan, hanggaw ka. Wa lagi ko kailana. Ha? Ginawa ko kailana niya. Ano na ibaw nagkatut sa iyangan? Tungod kay mama na isulti nga mao na yangan. Doon Ilong na diha. nagsulti na ako. Nabayon ti ka ning gasol ron. Sulti ha? Sulti tinuod. Unsay nahimong atraso nimo mabayhana? Ngano nangita man na nimo? Ug matud pang Pedro, suko kuno kayo nimo. Oh, ambotoy. Wa ko kibawa na. Bidas na Pedro, takam na sulti. Asan taon na, pangitaon. Hoy, stoy! Asa ka? Pangitaon mo, Pedro. Balik ka rin, Loy! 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 Balik ka rin! Dagtog bagtak, Loy! Animal ni Pedro na. Patakal na sulti. Patakal sumbo sa masawa. Narang ka na, hanay. Ay. Nangawat sa ting bayan ba sa salingan, ay. Pedro! Laudia! Aps. Huwag bayan ba sa? Laudia! Aps. Ikaw dahi Noy Luloy? Ay, masay sulti ni mo sa masawa, ha? Anangita na kustutsi. Usuko ko kayo na ko, ha? Ubitaw Noy. Oh, naraay na. Si Ayay, pangutang siya, pangutang na. Daan paligid ko. Ikaw gitong nanaog sa unahan, kaya ako nakita. Ha? Animal ka? Ha? Unsay imong gipanabi nga baho kong ilok? Huwag ko magsulti ako na, Ay, lamday at pamakak. Kay daghan ang nagsulti ka na ako nga miingon ka. Nga ka na si Tutsi bahog ilok. Huwag man daw ko misulti, ana, uy. Lain na daw ang misulti. Mao din ay imong sa, Luloy. Mauna, kay kanang bakbado, patakat lang ang tabi. Awa, nakasa na hinuong ka. Huwag ko musulti, ana, day. Oh, unsa na imong gisulti be kung dili pa na mao? Huwag ko mingon nga baho kag ilok. Ang akong gingon nga baho kag pilok. Unsa? Pataka mo lang mo, eh. Sunod, klaruhang imong pasangil sa kumbana, day ha? Klaruha. Ay, sorry, Noya. Daoy, nakasa manoon ko eh. Hala, oy, nanabi ra ba po ko nga sa akong mga siligan ba nga dako kag itlog. Ha? Nasipot mo ipasabot. Nga nakakita ka sa itlog sa kumbana?
May nahitabo ninyo duha, ha? Sorry. Wa, di, uy. Dihan na mo. Hoy, klaro ha, oy! Patakkat mo babayaw na, uy. Animal dyan kaluluya ka. Maghusay ta, ani, ha? Maghusay ta sa bahay. Pauli! Mao ni akong problema kay bisag giunsa na kog pangutana si Luloy di magid mo angkon. Pero nabati man gud nako nga niingon tong tindirag siya ko sa iskina nga nanabi kuno siya nga dakog itlog ang akong bana. Sa ato pa nakakita siya sa itlog sa akong bana. Sabot na sa silingan sa itlog. So klaro kaayo nga may relasyon sila. Kay dili man mahitabo nga makakita ang babae kung dili ipakita ni Luloy. Usa kung buhaton ani, unsa man og kamo ang pasultihon? Pining. Sa Toledo, May sa adong Toledo. ka na. Bumbiro. Sa mga bumbiro! Oh, sa Christopher Labajo, si Pedro Pungasi, si Dave Jones. Unsa man nimo pangasi? Kamaguangan na ako. Sa yapil sa ko dito pa, kaya mabiyaba mi radyo rin bumbiro. Imo rin Ay, ang ganun tao, iyaw. Ay kato bumbiro nimo nga maayo sad motukar. Oh, Motukar oh. Ay, sa tuminom. Pero buyag sad, pero buyag sa taon. Kunya ako sang pasalamatan po ng atong mga suod nga mga Ate Jejen, ikaw sa una Ate Jejen. Kuya Alan, thank you kaayo. Mag-thank you na sa mga mama nga perming ni palit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata unya para sa mga dago. Don Pepe Dark Chocolate ugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special unya. Palit mo kay lami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Ate Press, Okay, ang sender na to karong adlaw. si Mapining. Pining. Oh, si Mapining ug si Noy Idot. Kumusta ka diha Mapining? Si Noy Idot ug si Mapining. Hindi yung pining. Sige ra bataw paminaw si Mapining nato Ate Press. Kumusta ka, Mapining mo diha. Pining? Mapining ug Noy Ide ug sa Pining, inyong mga Pining, anak. Pining, So, Pining, pirmi Pining si Pining. Achilles ug si Ngoy ug ingon si Dudong Edit. Si Emil Tapalis nagbiyahe, nagmaminaw dahil siya natulong, nagmonitor siya. Si Tapales. Oh, Emil Tapalis. Okay. Good morning mo Mel. Nya kini atong problema si Mapining Ate Pres kani ang problema kanang sani ay kanang abubuan siya kayo Ate Pres ang problema niya. Mao na dili ambot tigil ko no. Ang ako problema mao ni bisag unsa na ko pangutana ayang bana ko no digil mo angkon pero nabati gyud mingon siya tong tindira nga siya ko nga sa among iskina sa among iskina nga nanabi ko do siya nga dakog itlog yung Dahil nibawas ang tuoy, nibawas ang tulong. Di ba nabanaan na siya na kung sa itlog ang bana kay... diba? Tingnan mabahog ilo. Ni Baos na Baos, ito. Baos sa di ay. Mao na nga, di mo ang kung taon yung bana nga, naiuyab taon siyang kuha taon. Manong kay Bao ko nung tindirang itlog nga dako, tindirang siya ko yung dako sa itlog, mao ni. Hiram, Kung ato, tabagi taon ko niyo. Sa man, kung kami pasultion, be. Saan mo na ito, Ate Pres? Pagbina ko pa ito. Bam! Na ikaw bagi ganda atong... Pasagin nun na sa Kapitolyo. Loloy, be. Dili man naman still maingon nga naay relasyon niyang bana o kamang babae tungod kay ang itlog nakita. Oo. Dili man still nga nakita, di man still nga magkarelasyon. Doon na may tao nga mailan mo nga dakong itlog lan. Ang ganda ko nung bakang mulakaw. Bakang? Bakang mulakaw. Lakaw ko nun, lakaw ko nun. Uya ka ng bugdusad. Bugdo may Kaya naman. bugdoan. Bugduhan. Ito bangan ba? Oo. Kita na, Ate Pres. Karsyon Samo eh. sa una, Ate Pres, kanang naagito'y tao nga kanang kuat, kanang... Danla? Dili siya danla ka tipres kanang pero di siya mag-brief. Maglingkod siya magpungko, magduduwag baraha na maglingkod pungko. Magbintay na permi. Sinawa na yan. Nagmurag kami itong tapol ba? Kanya imong maglulod. Nay, imong ikaw ulod sige siya taklay. Yeah. Hindi malas ko nung basta mutubag siya nung di na siya mutubag basta magmadong siya. Kani Ako ato, itlog. elementary pa ko, doon kami schoolmate nga, dako kay itlog. Masa ka to? Di danlak na to siya Ate Pres. Dako ang chika island. Danlak na siya. Rangarang Danlak na. Muna nga. Kani ka mambina na sakit siya ng hernia pero kung ara Ate Pres tungod man ka na sigigsyon sayo. Come on, let's do it again. Naulo tong sige na eh. That's so bad lang. Pagkambak Mo na gyud pirahan taon na naulian na Unya yan. parte sa gingon mo nga nagduda ka basig do na relasyon ang imong bana o kato si Tutsi mo to. Tutsi. Ayo ka balaka and die asa man to yung kuan. Dahil ba? Asa ganin yung pangutana bi. Punta na diha. Ayaw pangutana. Ay pangutana. Ayaw ka balaka. Ayaw pa balaka. Alang-alang untan. Punta na siya pero ay pabila ka. Ayaw, unsa may akong buhaton padugtang bagi ko. Okay? Kay matod pa niya man ako problema kay bisag yun sana ko pangutana si Lulo di man gyud sa mo angkon.
Oo, pero ingon katulad ng insulted it. Sa ako nang giingon, unsa may ang kuno sa imong bana nga wa siya magbuhat, wa siya magbisyo sa inyong kaminyoon. Kasi ako nang giingon kanang dakog itlog, magkita na nimo labi nagdanlako ng lalaki. Oh. Okay lang tang budak ko nga amahan sa itlog. Ay lang itlog. Apan pananglitan o gusto ka, doon na ipaambit po ni mo dire, no? Ari ka dire sa Panultihon 5, Kapitulo 21. Panultihon, Kapitulo 5, versikulo 21. Nakita sa Ginoo ang tanan mong gibuhat. Nagbantay siya kanimo bisan asa ka paingon. Mao na. Oh. Ang mga sala sa taong dautan, litag alang siyang kagalingon, ug muunay siya kalaang sa iyang kagalingong sa. Sa ako nang ingon, dili ka angay mag-uuli inday, kay ang Ginoo nakakita. Murag ko na ng mukuan, uy, nangayo makunog amot si kuan. Nangayo kunog amot, bisag pilala ay amot. Saan, iamot ka ni palit kunog buwak sa kapiling. Wala magpalit. Nakapalit naman gahapon. Nangayo mag-amot yapon. Ang mga kiraang tiguang mo ingon nga, sakti lang, nakita mang taga-taas. Diunsan niya ang kwarta. Gilista mas taas. Sige na. Di mo sa tingin ka sa... Inday, kanang na ang kini imong bana ako na kamay tinuwa din siya nagbisyo. Medyo kumidyahon lang. Mao na ibantayan ang iyang kumidyaw dili ba malapas pod sa ino to malaha propod kabase niyang magkita niya siya og away kinabi uban nga kanang pikon. Og imong kumidyahan pikon. Dali masuko. Oo. Kuan nilang po day kay natinga ako dito sa mga gulyat. Ano man, bang? Nag-away ko ng silingan. Ha? Ano man? O di era ba tanong? Hindi na. Nag-away ko no, niingon ko nung kwan, niingon ko ng asawa. Punsaron! Punsaron saba! Taan ko no, sabaan kan bisag kwan, tutok mag-away, taga sa ting. Punsaron saba! Niingon ko nung bana. Ang itlog runday. Ayun sa lingan. O itlog, magputak man ang manok ko. Ay, nang manok ko ni putak sa Punsaron saban! Ang itlog runday runday. Kung si po sa asawa, halay karga ng apel. Kadagoy, pasultihon.